Iluway di ay. Boss, okay na ka, boss? Okay na ka, boss? Iwa man ako na nabalibing, pre! Mas, pre, huwag pa na ba tayo masuldo eh? Boss, okay na ka diyan, boss? Boss, Agong puso. iwa pa may suldo eh, boss? Patay na yun, pre, si boss, pre! Good job. Hindi na briefing, pre! Wag yun. Basta. Pasita, pre! Ugun sa kay may tabuong ining tulog ka mga palpak na lalay na nagkagrabi ang pagkapalpak. Wa sila kabalo na nakita sila sa CCTV. Murag si Riniragi na kabalo. At ang isa sunod na tong serye ning atong istorya